Mga kapuso, sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño karong buntaga, atong sayron ang istorya sa kinabuhi ug mga milagro nga na-experience sa debotong si Roda de Leon dinhi sa Cagayan de Oro City. Ma'am Roda, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag Cagayan de Oro og mga kapuso sa Mindanao. Unsa pud ba ang istorya ngano ka nahimong deboto ni Senior Santo Niño ug kanus-a nagsugod ang imong debosyon? Way back March 2005, I was 28 years old back then. 28 pa ko, say na naminyo ko ana 26 months. So after 2 years, na-diagnose ko og breast cancer stage 3A sa left side sa akong breast. So pag-diagnose sa Dr. Ana, so I have to stop working kay grabe man ang akong sakit ana nga panahon. So, ang akong banasad, pag uli na ko sa balay, na-endsad ang iyang contract say. So, grabe ka kuan, and iyang contract, tapos ako stop working, tapos duha among anak, baby pa, 2 years old ug 10 months old. Since kay 2 years old, 2 years pa man minaminyo. So, mauto ang nagsugod ang akong struggle sa akong kinabuhi. So out of desperation, ang akong mama, kay syempre desperate kaayo ko, nangayo siya tabang sa iyang mga amiga nga muhatag og prayer healing sa ako ang balay. So didto nagsugod na nahimo i-turn out nga dili ra di siya prayer healing kundi usa ka enthronement sa Santo Niño. Enthronement nga tagaan kag mission nga para mag-evangelize, mag-family visitation to increase the faith sa individual ug ang imuhang pag-spread sa devotion. So dako kaayo ang mission. Sa imong tanaw, ma'am, paunsa nakatabang ang imong debosyon kay Senior Santo Niño sa imong kahimtang kaniadto isip usa ka cancer patient? Ang una ani kay ang pangandoy nga makatambal ako pagpanambal ako. Ang kwarta lisod man gid pangitaon say, pero sa atong panahon ang kwarta gyud ang miduol nako. Matingala ka gikan kog ospital kay check up pag abot nimo sa balay na aday sobre sa imong doorstep. Tingala ka unsa maning sobre pag abri nimo kay dili ra ingon nga ginatos kundi nilibo mga 7,000, 10,000. Sunod adlaw gisuksok na sa dito sa akong door. Sunod adlaw gihang na sa dito sa akong tree na mahibulong ko kay ang akong sitwasyon atong panahon gihilom. Kay tungod kay pribado man gud kaayo mi kanang marg secretive kay mi nga pamilya ba pribado ngano man ni nga naa ako'y mga financial blessing. So gitan-aw sad nako akong ATM nga unta 500 na lang ang nabilin nga maintaining balance kay tungod lagi balik-balik check up, balik-balik ospital. Tingala ko before sa akong chemo say kay moabot man siya 50,000 ang sulod. Asa manigikan ang kwarta? Naku, manawag sad ko sa akong mga relatives kung nakapadala ba sila nako kay siyempre magpasalamat kung dako, no? Wala man sila kabalo nagka-cancer di ay karods. Naunsa man di ay kamurag tanan ako gitawagan wala man nahibalo nga na ako'y sakit. Asa manigikan? Most of the funds nga akong nakuha sa mga tao nga wala ko kaila. Na-experience gid nako ang gitawag nga footstep in the sun. So tuod man, tanan nga nag-uban sa ako, nagsadya sa ako, pag sinulog sa ako, sila nakadawat pud tanan. Kay matud pa sa akong nag-enthrone sa ako, imo ni siyang i-spread ang devotion, imo ni siyang i-spread. Kay dili ra man ikaw ang nagkinahanglan og tabang, dili ra ikaw ang nagkinahanglan milagro, wa ka kabalo imong silingan, dako pa kaayo problema. In compare sa imuha. So, kinahanglan i-spread nimo ang devotion para dili lang ikaw ang matabangan kundi ang isa ka nasud. Karon, ma'am, kamusta na ang dagan sa imuhang panglawas? Maayo man so far, say kay it has been 16 years ago. So 2005 pila na ta karon 2021. Na sa kadaghan sa akong giagian nga sakit, kapila 6 major operation kay cesarean pasudsad ko sa tulo na kong anak. So so far so good. Buhi pa man ko naapagay ko sa imong atubangan nga istorya. Ma'am, unsa ba kahugot ang imong pagtuo og debosyon ngadto kay Senior Santo Niño?
Hugot nga pagtuo ug pagsalig kay ngano ang imong pagtuo ug pagsalig ug dili na siya hugot sa imong agian nga maproblema sa adlaw-adlaw mapalong gyud na siya. Kung mutuo ka, miracles happen every day, say. Ang miracle ga kahitabo sa matag adlaw-adlaw. Depende na lang kung dawaton nato og dili. Ma'am, sa pagsaulog sa kapistahan, unsa ang imong mensahe sa sama nimong deboto ni Senior Santo Niño? Wala gyoy imposible sa Ginoo. Kung ang imong pagsalig lig-on ug ang imong pagtuo taas kaayo, himo ang sentro si Jesus sa imuhang kasing-kasing. Hari sa inyong panimalay, wala gyoy imposible. Viva Pit Senior sa tanan og maayo gyud kapistahan ni Santo Niño. Viva Pit Senior! Og daghan kayong salamat, Ma'am Roda, sa pag-share sa imong storya sa pagkadeboto kay Senior Santo Niño. Amping pirmi, ma'am. Okay, daghan kay salamat mga kapuso sa Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV.